Okay. So this is a trial live, no? Okay. Nawa ako ang OBS mga 4 months ago. Kaya naguba ako laptop. So karon nakoy ibalik og storytelling kanya lainon ako ang picture pero maura ang content gikan ni sa story ni Aesop's Fable. Ang title sa story is The Fox and the Lemon. Oh. So yan. Kani ang story sa usa ka fox. Makita ra ba ka ni? No? I'm sure makita ni. So kaning story sa usa ka fox nga giuhaw. So tungod kay giuhaw man siya, natural na tendency mangita siya mainom. So pag samtang naglakaw-lakaw siya, layo man ang sapa kung asa siya nagbarog, na siya'y nakitaan. Paghangad niya, grapes. So iyang giswayan og guha. Iyang giambak. Ito siya gambak. Ambak 1. Ambak 2. Wa gyapon. Ambak 3. Murag wa. Atras siya gamay. Atras siya. Then hunat. Then ambak. Wa gyapon. So bisan pag kaupat na siya ni ambak, balik gyapon siya. Mo nay kuan determination. So sige siya ambak. Kaduga ni undang siya. Ikaw. Kung ikaw ang fox, giuhaw ka. Kita ka og grapes. Fox ka ha? Di ka tao ha? So kung ikaw ang fox, nga, di mo niyo maabot ang grapes, unsay yung buhaton? Kapila na ka ni try, kapila na ka ni swag ambak, pero wa gyapon na mo nakuha. Unsay mo buhaton kung ikaw? Pariha mo sa buhaton sa fox o dili? Kaya buhaton sa fox, mundang siya. Di na siya mo ambak. O ang grabe kay ingnon niya ang sana murag na siya isulti about sa grapes. Giyon say tanaw niyo sa grapes. Ikaw kung magtanaw ka na nga grapes, unsay musulsi mo na una? Aslom? O tamis? Tungod kay di makuha sa fox kaning grapes, ningon siya, aslom man na. Aslom na. Wa na ilami. Klaro kayo, aslom na. Tungod kay di man niya makuha ang grapes, iyang gitawag ang grapes nga aslom. Usay nga na ta. Kundi na to makuha atong tagaan o bati nga label. Huh? Kana mga manguyab din ha? Kay wa man kasugta. Imo inon batian imog naong.
Dili nga na. So, mura kag ang facts ani. So, ang facts tungod kay wa niya nakuha for several try ang kaning grapes. Ingon siya, aslom na. Aslom kay na. Oh. So, mo na gitawag og sour graping. Or the grapes is very sour. Mo gingon niya. Tungod kay wa man niya nakuha ang grapes, ningon siya, aslom na. Kabaw mo unsa na nga paagi? Kanang may yung kag sour graping? Actually, you are giving up. Ug tungod kay di man nimo mabuhat o wa man nimo nakuha ang imong gusto, imo na lang sawayon ang wa nimo naabot. So kung ay mga tao nga ni asenso, nya kay wa man ka ni asenso, mayon ka nanikas man na sila. Kinumdum ko na inadato baya upaw to siya. Yeah, ang mga silingan ningon niya, drug lord guro na. Tungod kay wa na to nabuhat ang usa ka butang, usahay mo sulti tag bati sa nakabuhat. Tungod kay wa na to naabot ang usa ka goal or sa ka aspiration, ato na lang dauton. Ayaw. Dili entay nga na. Pero wa na human ang story din ha. Ni continue ang story. Pag-abot niya sa unahan, kadong facts nga wa kakakuha sa grapes, nga ningon siya aslo man ang grapes. Kita siya og lemon kana. Oh. Tilaw na mo og lemon? Kinsay nakatilaw nag lemon dire? Aslom na o tamis? Kay mo may nakuha sa facts, ningon ang facts, may paning lemon, pirting tamisa. Awa, ang guba ang ginangnaos bata. Tamis ba na lemon? Comment ko din ha kung naamoy nasuwayan nga tamis nga lemon. Kung nakatilaw na mong tamis nga lemon, i-comment no, paibaw ako nabagay nga na, wa pa ko kasuway good. Bas hindi tuod na. Pero ningon ang facts nga, may paning lemon, priting tamisa. No? Kay di man niya makuha ang gadong grapes. Ningon siya, aslom to, o kaning akong nakuha, mo ni tamis. Usay nga na ta. Bahalag pobre ko eh. Basta di ko dautang tao. No? Di pares akong katong amigo ba? Ganahan ta ko makauyab. Bahalag nurse basta dato. Pero kaning facts, ang bati nahimong nindot na. Ay, bahalag magkalisod. Basta maing tao. Okay raman sad. Pero mas nindot yun di magkalisod no. Na ang tawag ana kanang gipatamis sa facts ang lemon is ay mugkalain mo na living within your means. Okay. Mora may kaya. Di na today yung ikuan. Lahi ng appreciation ha. I-appreciate nimo ang nindot na butang. Di ba? Pero ang bati nga butang nga imong himuong nindot murag lahi na nga istorya. Nga ang aslom nga lemon itawgon nimo tamis. Murag dili na mo. Appreciation is kung nay maing butang niyo ka nindot ni kay maing mang butang. No, tay nag rainbow. Uy, nindot ang rainbow. Di ni mo pwede tawgon na rainbow nga. Uy, barko, no? Imong gi-appreciate ang ubot sa kabutang tungod kay nindot siya or maayo siya. While kani ang lemon bisag aslom gitawag sa facts og tamis, dili siya. Imong giila di mo ko galingon na. Nang ang uban maingon ay mo kalain. Okay ray 75 basta pasar.
wala na nimo, imo nang gibaliwala ay mohang ability nga makabuhat o much better. Imo nang deprive ang imong kaugalingon nga makakaon og mas better na mas nindot na butang. So kani lang nga story, ako ning story di ko ganahan makalimot gud ani. Kaya ang implication ani dili lang sa story magud, sa atong kinabuhi, sa atong character, how we see things, how we see the world, no? So kung ikaw to ang fox, ya di mo makuha ang grapes, di man usar ka punuan ng grapes, basi napay laing grapes, no? Kung nikaon ka sa lemon, kinahanglan andam ka mo honest sa mo kaugalingon na mayong ka ba nga batian ng lemon. Nito dili ka honest sa mo kaugalingon, dili ka matangtang sa imong bati nga sitwasyon. Nya masige na lang kag reklamo nga batian ning kinabuhi batias kinabuhi. Unfair man kayong kinabuhi. Pero kay ni settle maka sa lemon bisag di ka ganahan, you will stay in that situation much longer nga kung honest pa ka, mas nangita na taga grapes. Ako aning opinion, no? So kung na may opinion din ha nga lahi sa akong opinion, I'd be glad to see your comments, no? Diha. Ako lang ning i-save. So, itong mga na-comments diha sa inyong opinion sa story, maayo ba nga imo na tong aslom ang grapes kay di na tong makuha? O himo na tong tamis ang lemon kay mauray na to? Or napay lain na pwedeng buhaton? Kana lang nga amping mo, pati ra bang panahon karon, stay safe everyone. Nya see you sa next live na ta.